Ato maminaw ng kaagi ni Jerry. Dear Adidin, mayong hapon ya kanimo yung masab sa mga naminaw karon ning maong tulumanon mga buhing handumanan sa mga nahagit ako sa pagpalanog sa akong suwaswiran sa mga programa at didin. Kaya ko kaayo kining akong problema sa pagkaron. Tungod kay lalaki, magpakalalaki, and then, abot ba ate? Kung nga nung may abot, nining mga sitwasyon, nga naibog ko sa best friend sa akong kaugalingong uyab. Hinoon ate, nagpakita man sa motibo nga ganahan nako ang best friend sa akong uyab at didit. Itago lang ko sa ngalang Jerry, taga-Amlan. 22 anyos ang akong panuigon, adunay trabaho. 3 years na kami sa among relasyon sa akong girlfriend at didin. Akong assessment ti okay rabiak mi. Talag sa rami nga magkaaway o ginagmay rasab ang hinungdan. Ang hinungdan nga dali rang mahusay ang among problema. Ang ako lang problema usahay at din kay murag boring ba? Mura og dili manggod mga regular ang ako ang girlfriend sa iyahang kaugalingon te. Gawas pa niini very conservative. Ang kinahanglan kada hikap, kada lihok na ako inihap o kinahanglang mananghid sa kangat to kaniya. What I mean is, kung mugakus ko, mananghid pa kung mugakus. Kung mukis ko niya, mananghid pa ko niya te. Ug musugot ba siya? Ug dili pud ko kakis. Ate mo prangka ko, walay na itabo tali ka na mong duha. Igo lang sa ginagmay gakos-gakos, holding hands, ug daw sa gilaayan ko sa among sitwasyon at din. Ang iyang best friend, a very liberated nga pagkababaye. Naka-feel ko nga mo dut-dut good ang maong best friend sa akong girlfriend at ididin din ako. One time, i-chat siya din ako, te. Nga-jam ko na may kagilaayan siya. Timing mga sabto nga, na ako'y kwarta, te. So, wala ko manangkit sa akong girlfriend. Kining bayhana nga best friend sa akong girlfriend, magsige usab kin siya pataga diri nako. And then kun ako guning dut-dutan punti, kun ako guning sakyan, ano na may tabo na mong duha? Kay dali-dali ni siya nga kana bang musmak. Kiss ba tinga? Unya, medyo naganahan na ba siya kuniya sa kadugayan. Pero ang ako lang, ang akong uyab, kay ang best friend na ba kining maong babayhana at didin.
natural ba gini akong feelings di kay dry man gud ang among relasyon, mura ba og walay ka thrilling, walay ka kilig-kilig. Unya mas suweto ang best friend sa akong girlfriend. Kay mamay mag-una-una diri na ako. Yes, ti mo tubi ako karma, but lalaki ko ti, I need something nga muli pa usab din ako. Ug siguro siya ang maong babae ate. Ate sa may angay na kong pagabuhaton din ako sitwasyon sa pagkakaroon. Ani na kukutob. Kining tanan gikan ni Jerry Samlan Negros Oriental. Salamat kini mo Jerry sa pag-share nimo sa mong suwasuliran. Uy, naa kay girlfriend huna-hunaa. Oh. If ever dili na ka makauyon o namal-an na ka sa mga ipakitang sa imong girlfriend, mas maayo pang magparangkahanay mo una ka musulod